Pre, kung pre? Ano kay pre? Lele, ito lakawan, kahit mapasingot pa. Nindot pa na pre. Exercise ba? Arthritis ba ako pre? Mga gining maklakulaka patagsa baka mainat-inat ang atong kagatan ba? Ay, may edad na ta. Budget. On pa ta. Sabi di ba nindot ang pastar sa tindahan rin? Oo gani. Ano ko man ang gipalit unta tubig ta pre? Kay bawaan ko taas ba ko kag sugar? Sudah pre. Ha? Ngita ra ko para alibyo ng sugar ko. Oo gani. Ingon ta pre, papaapos bigas pre. Higda ka na ng mga naisukal iya buba niya higda ka diha para kuno wagtang ang sugar sa imong lawas tinuod na binuang kumidyar man. Kumidya na eh. No, ang tunay mo nga po. Dito sa tamis di ko kita di eh. Mao di ali kay ingon mo sa taas sugar. Yung mga sugar nga tag 300, 400. Berbeda. Ino na ba lami ko ko? Okay. Tara niyo duha ni. Kita naman duha ri. Lahim ta. Mao. Power. Oy, pre! Oh, pre! Ano ganun lagi? Pabugnaw, pre. Yan yung... Nag-walking mo dito para mainat itong kagatan ba? Ay, ingat, tiguang na ka. May edad ta. May edad lang. Ay, bagay, ag-abot tiguang ka. Ha? Sabi? Oh. May ba? Oh, Sus! palit ka coke ba? Hindi, kabidjar na, pre. Kabidjar. Libre lang ko, kamoy kurtahan. Libre. Problema na ikaw pa. Gani. Naong sila. Nabong, puhaw ko. Sigsakay ng motor ni mo. Huwag ka puli sigsakay ng motor ni mo. Turan. Ang wagi ali, oy. Kaya niya wagi. Huwag ka ba? Aso. Ay, jadi. Anda mo. Mo nakahibaw pa na may kaso na eh. Ya, wari akong bugnaw ali. Ngano, milagro lang. Ay, na, pre, ha? Ha? Kuha. Puno na noon. Hindi ko kainog tarong, pre. Pero, ay, sa ono nga nato neno, punuan. Pero, gani punon man dahil di mo. adik, ay ba mo kuha, kamo ko, gani haram mo na. Pero, ang ako lang nahibot nga mga, milagro man nga kakukok mo, impe mo na permintikit anong kuhan mo? Di yung club. Pre. Nagbait mo? Biya ang mga inom eh, ito do. Patay do, patay kasi inom. Madawat ang liver. Kapantay gani kuhan nga, ginihilo ng mata gani. Sa may nung dano de? Tagay. Mo na, ako. Pero kanin supling sad. Di ko sa kuplabi ni kay kaning kuan ba kanang atong kidney ay sa ngalan ni UTI. UTI. Binim ko UTI. Pero minom lang ko. Suga minom priyo. Minom big man. Tagay na po na. Wala to pre ha, sakto na pre. Pre. O sa ba Tagay na mo pre ayo. Mo sang tudohon sa. Ora rito. Dukang ta ko. Lami man niling kanang libre ba? Libre bitaw. Pre, okay, sisiyo na pre. Altay mo sisiyo na pre. Sisiyo lang. Pero kung ana, mura kamo lang. Inom lang ko. Kamay nyo ah. Ano mo ba? Kani patatas re. Ha? Tatas. Ayo. Try kong patatas. Ay patatas mo nila kay mga bata kung nila. Kana piskikir? Wa po sana. Nang piskikir. Piskraker dai. Piskikir nga. Di masibyak mo nagsa. Magsior ba asa mala? Ganun. Piskraker o piskikir o patatoy. Akala piskraker lang. Kraker lang. Bilam na. Yung mga bang mga Lisi. Yung mga bata, mga bata. Mga bata Pre ng pag-away. breaking. Wala ko, Sa lang. Basiguro na po kay sinsiyo po. Ngayuan po kasunahan. Mahorong din siyo. Sakto mo to niya ko si CEO, bro. Tay maiuhat mo nag-an mo kuan. Tama ba? Okay, thank you. Likod pre. Ha? Likod pre. Ikaw? Ay, likod ba? Ay, hawa ni ba? Hayo matuwad ni pre. Lansang ano? Oh, sabi niya eh. Lansang gunit. Ayan eh. Kakon mo dyan yung pantusong ta. Kamoy, apre, ako ito palit. Ako mamoy. Pero di mo na kagikan pre. Ito ko na naalay, nangita lagi ko ka ng... Ako na, sorry lang kon. Adventure ba? Abi na kung ngita ka karab itong subaw noon kay Domingo, Domingo meron ipaway man nato gud. Sa may sugbaono na to dito, bro. Wanda ka nang guwapo is. Grabe, pre. Ay. Trabaho ka na siya, batang palaway mo gud.
Kagway lang na, batang palaway. Tupi mo ay. Ano, pre? Ha? Ano na? Ay, gamay. Nindot yung lugar apin, no? Oo, basta. Mingaw kayo ba? Kailangan ko rin pita ka naman. Booking. Oo. Bawa sa... Ay, hindi ka mahigla dun. Usap, aray mo tungas. Kailangan mo tungas ng pita. Ako tagsaraw ka rin diri. Bugnaw kinapita, guys. Ya, asa man taron? Agad ako nimo. May maayong yung suruyan na. Okay, para malingaw sa ta. Okay. Ato ko ta sa kwan. Ato ta sa Level bor. pwede yan pun. Naimpigi. Kuwan mo? Oo. Saan mo? Look. Tayo mo na nahurot mo na, Look. pre. Kabantay ang... Nangulit mo ka, pre. Tayo, no? Pam ka mo sinyas, pre. Abi ko ginamo. Storya na gani mi diri. Tuyar gani mi. Imo na mo. Ngaon pa day mo di ay? Suli tanaw ni mo day. Ita. Uson mo to. Wala naman, papalit ako sab. Nakikota niya. Kwarta naman ning Nawas ko, pre. Tay. sopangan ning animal eh. Nawa. Gila good. Sila good. Okay na yan. Dar nag smile eh. Kay ko kasi kapalitan ni. Ako, simpre. Daw? Ako. Mo ba? Oo, ako. Siya magapoy kay kasi ko. Abo yahan na. Saksak si baga na. Kailangan siya. Stop. Stop. Tao, tuwar no. Sino Ako, ako imo na eh. Umuma ka na tanaw eh. May palitag chichirya kay kuntag ihurot. Kuk di na iya Sige mo pinag. magtabi god. Hindi mo punit. Chikaw ba daw, di punit. Ikaw. Ibaw ka nga kung nga di na imong pinalit. Mag-down ta ka. Kami nalimot yan. Naman, Istorya. matulog ka. Ika. Oh, bato kay ko ba? Naikog naman ko. Muli na ko unang ko ninyo. Tumay. Yeah. Swap. Bye. Swapang. Shout out ko dahil sa Milia Store, mga biyabihon kay customer. Kung kinsa ganito mga dumodong diri, doon lang mo diri kay Kapit lang. naa sila tanan, nailon, wifi, Xerox scan, daga magkaon diri tanan. Ano mo di, welcome kayo mga Milia Store. Bugnaw ilang soft drinks. Maayo ka siya mo abi-abi Abi-abi. customer. Oh. Di mo magmahay. Melia Store. Ila sor. Oh, shout out lang niya ko sa akong pinakadapis nga amiga. Sabina Lap Oh, Sabina Maglana sa Mercel. Limot lang ko sa address basta mas bati siya. Shout out ko sa akong amigo nga si Spirit John Requilme pre. Basta na pre. O ni LD Onde. O ni Raul Salazar. Musta. Shout out ko sa akong mga kauban diha sa CTO, Citizen's Office. Ako mga kabro diha sa City Hall. Okay, bye-bye. Shout out na tatara mga followers sa artistang mani. Okay, bye-bye.